Mainitong gisugat sa mga fans ang Sparkle artist ug ex-PBB housemate nga si Shuvee Etrata atol sa homecoming niini sa iyang lugar kung asa kini nagdako sa Polomolok, South Cotabato. Apan mas misamod ang kilig dihang mikuyog sab ang TDH o tall, dark and handsome niini nga si Anthony Constantino. Atong silipon sa report ni Efren Mamak. Daw walay puas ang kahugyaw sa mga fans diyang nakita sa personal si Sparkle artist ug ex-Pinoy Big Brother housemate Celebrity Collab Edition nga si Shuvee Etrata atol sa homecoming niini sa lugar kung asa siya nagdako sa Polomolok, South Cotabato adlawng Huwebes. Todo ang excitement sa fans diyang nagperform kini sa opening night sa 60th founding anniversary sa maong lungsod. Matod ni Shuvee, nahimo kuno siyang emosyonal tungod sa mainitong pagdawat kaniya sa mga Polomolokenyo. Nihilak ko tungod sa suporta. Lahi gyud kayo ang feeling. You just don't know how different and how grand it is. The feeling of being able to stand in front of them, but not the same anymore. Not the same anymore kasi di na ako tong Shuvee nga insecure. Si Shuvee na ako nga confident na sa iyang kaugalingon and just Isip panganay sa tanang mga apo si Shuvee, kanunay kunong proud kaniya ang iyang lola. Lipay kayo ko, proud gyud kayo ko kay Shuvee. Pero ang mas gikakiligan sa tanan kay ato sa homecoming ni Shuvee, gisundan diay kini sa iyang gitawag nga TDH o Tall, Dark and Handsome, ang Filipino-American model and actor nga si Anthony Constantino. Matod ni Shuvee, nanguyab daw kaniya si Anthony apan gi-challenge niini nga panguyaban sa una ang iyang pamilya. Nanguyab lagi daw siya dire. Ah, anak ko, sige. Tibuok pamilya panguyabi ako amahan. Mukasakaha si Anthony sa challenge ni Shuvee. Correct. Of course. Siyempre. Kasi, the family is a big part of Shuvee. You can never take that away from her. So, without a doubt, when I say I'm courting Shuvee, the family is already included as well. Isip paagi matud pa nga magkailhanay ang pamilya ni Shuvee. Nagbanding sila pinaagi sa usa ka basketball match. Mapasalamaton ang duha sa mainitong suporta kanila sa tanan nilang fans. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.